Hello guys. Pagkakaroon guys, ani ako sa suba. Suba sa panangatan guys. Kay nag-assist ko aring nag-clearing operation sa suba guys. Kay adunay umaabot nga upper sa Valencia sa Sangatan Festival. Pagasugda na guys. Mo nang giandam namo karon ang maong pasundayag sa among 154 Foundation Day sa among ang lugar sa lungsod sa Valencia guys. Na-clearing maning suba guys kauban sa ambungan nga engineer gawas ni engineer ninyo. Wa ko kailaning engineera guys, murag bag-o pa na sa kong pananaw gawas ni engineer ninyo kay ninyo salvation kay nakailan ako adto diha gunja guys, pero niuli dayon kay aduna pay giatiman pod ngadto sa munisipyo. Siya ray gibilin guys kauban siya mga tauhan. Nagngita ni sakayan guys among gipasakyan sa mga tao nga mo hinlo sa mga daplin sa suba panguha mga sagbot kay doon na lagi tay uppers karong mga pilang adlaw sa ulugon man ang kaadlawan sa Valencia guys. Mao na nga adunay lumba sa sakayan. Aduna po yung mga bikers guys gikan sa Dawis to Valencia ngadto sa kabukiran sa Valencia. Magsuot-suot ang mga bikers kay ni-appeal po sila sa kasaulugan sa 154 date sa atong lungsod sa Valencia. So guys, ato makita sila guys, nang limpyo sila sa kilid sa suba. Makatawa ko ani guys, kay di man di kay mamugsay ning uban ani. Namiramig po ko ani sakayan. Aron lang kasakyan sa mga tao. Nya niabot na si engineer ninyo guys. Matud pa niya magbuhat kunog sang atanan og sakayan. Kay ingon man stage sa dapit sa suba kay ani man kuno mga hurado ani mga bisita mutan-aw man kuno sa mga lumba sa mga sakayan ani. Puhon atong tan-aw ni guys aron malingaw ta. Gawas ani guys naa pa joy sibugan sa first day man tito, sibugan sa first night. Malingaw ta guys kay duna nay mga nagkadaiyang mga paninda na sa ato ang A few moments later. Gadali-dali ang among barangay captain pag meeting namo ani guys kay ang mga tanod og ang BHW kay ang among dapit sa Kanmaniko agian jud sa mga bikers, so magkinahanglan jud kami mag-andam og lamisa sa mga BHW kay aron ang mga bikers kung adunay uhawon or maglain ang lawas aduna jud sila kadangpan guys. Maganda mig tubig, BP og uban pa kay basin og naapay mga samad guys. Kinahanglan pag betadine og mo na among gikaiguan nga diri sa among pag-meeting guys kay kinahanglan magsuporta jud kami sa among lungsod sa pagsaulog sa iyang 154 day foundation kay aron sa ingon guys ang lungsod dili jud makamahay kanamo. Giangay mi guys ang amo mga gimbuhaton, ang mga tanod anaas daplin sa mga kadalanan, lain sa Kanduaw, lain sa Kanmaniko. O kami po mga BHW guys ni aning mangga may gibutang
Kay dayon man liko ngadto sa kabukiran ang mga bikers, so diha gyud mi sa may iskina gibutang ni kapitan. Mo nang gikaiguan guys, pag human og labay sa mga bikers kinahanglan na nga pwede na mamauli mi tagsa sa among pamuyo. Dahon salamat guys sa inyong pagtan-aw sa akong video o ako miyon guys. Bye bye.